RMN Davao. Listen win. Listen win. Dito sa may Barangay Leon Garcia Agdao ning syudad sa Davao og napuntay na abtan samtang naminaw og Dex DC RMN Davao karong mga orasa diri pahinay-hinay taga pasulod kasamang dong. Ayo. Wa may tao. Kusog kayang radyo. Ay, maayong hapon nay, maayong hapon di animo. Oh. Maayong hapon po sa Hapon. RMN. Wa jud ka nagdahom nga nakasuroy ang team sa RMN? Wala RMN. yun, sir. Isa may pangalan nato, nay? Si J. Tobiano, sir. Pila may edad nato, Ma'am J? 52. Di na nato nanganon mga kasamang dong ato nang itunol ang init nga litsong manok dawata, ma'am. Okay, sa dawata. Salamat, kainit. Og napay pangpatulak ang mabugnaw nga soft drinks dawata, ma'am. Okay, sa may mensahe nato, ma'am, sa mga imong mga silingan diri, ma'am, sa may Barangay Leon Garcia Agdao. Kung tanang mga silingan diri sa sitio Antek, paminaw mo og DC. Kay para makadawat mo pareha sa kuwag litson manok og soft drinks. Nga mabugnaw nga soft drinks. Di ka basta-basta. Okay, mo to mga kasama ang laing nasab nga natunulan o pahalipay gikan sa DXD sa RMN Davao alang sa RMN Listen Win kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radyo Mandon Pulayaw Tatak RMN. RMN Davao. Listen win. Listen win.